Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Oy, Premiloy. Oy, tiyoy pansyari kaglede. Gusto ko lang istoryahon man kamo nga duwa kay dudugay na gid nga wala kita nakabro banding. Ano gusto mo istoryahan naton? Gusto ninyo bala nga magupod sa amon? Oy, sudid. Makadto kita sa amon nga simbahan. Dumayo man ina nga plano, Pansyo. Sugdi nyo na subong ang pagbago. May babahaw to? Paano sa tuhaw? Mamati kita sang pulong. Pulong sa gado? Siyang maayong balita. Abaw, dudugay naman ko nga wala ka propamati. Do maupod ko siya, Premiloy, na maupod ka man. Ate, maupod ko po sa maayo balag Ang gusto ko lang ipakita ninyo ang pagbago sa inyong mga batasan. Abudang malain da. Gusto kong dalon kamo sa kamaturan. Pre, Pancho. Agaw, hindi magulpiada bago. Kung gusto mo nga magbago, ara na sa imo ko galingon, mahimo mo na. Ilabi na gid kon guided ka na. Guided? Oo. Abo na gali? Kinahanglan makahibalo kita, maghimo sang kayuhan. Guided? Oo. Sino guide ko pagkatto sa inyo simbahan? Ako. Ikaw? Oo. Tungod ako, dungol pa sang sa inyo sang una. Ay, tuod ka? Oo. Ang ginahimo nyo na kadungulan, sobra pa ng ginahimo ko da. Pero gintandog ako. Oo. Gintandog ka? Oo. Atlaw gabi? Ko. Ay, abi mo ba Lolo Miloy? Lolo Ilyong? Kung ara ka nagali sa insakto ka nami, isang imo kabuhi. Ay, ti sa una. May mga kilala man ko gani nga pala simba, ti subong wala naman gani. Depende sa ila na. Pero kung ako, mas maayo nga ara ka sa church. Ipakita mo nga, magapadayon ka sa pag-alagad sa piyak sang imo mga problema, kasulubon. Naging sakto ka nagli subong? Oo. Isa lang hindi sakto. Ano? Asawa mo. Babatian ka gani, Premiloy. Hoy, Miloy, ari ko di blaha. Nga ginahambalan mo ko sa amo sina. Ako na palain si Ibo, kaya judgmental si Ibo. Nga mambal ka nga hindi insakto nga akong pagpangalagad. Uy, wag ko naghambal pangalagad. Riway na ko maghambal ako pangalagad. Ano man to galing hambal mo nga ang asawa mo hindi insakto. Hambal ko yan. Hindi insakto, bayo mo, suli, Ay, oo, tuon, no? Ote, maupod na kamo sa Domingo. Makadto kita dito sa church namon. Istoryahan ta na sa sabay. Ay, oo. Sige. Importante bala na sa inyo. Kaya nga, gatigulang na kita. Basi hindi mahibalaan. Oo, matod. Basi patay na kita sa pilakadlaw. Hindi, kilala ko si Piak Balay doon. Una pag patay sa aton. Ay, sobra ka naman di Ibo Premiloy. Nga mauna siya. Kikapangita na siya kamaturan. Ay, Kikapangita ka na kuno kamaturan. Manugpatay ka na na. ay tuod ka? Oo. Inyong, kapangita ka na kamaturan. Dason pa. Na, kita nyo? Sa amo pa lang na gani, do hindi na kamo dayon. Kadamo sa mga tao nga naghambal, gusto ko mapalangit. O, matuod. Pero pamangkuton mo, sinong gusto mauna? Wala sang hands up. Sige labla, Pancho. Una-una labla na kaya masulong ka panilyong. Ay, kinahanglan, makakadto na ko to sa balay ni Lolo Mitoy.
napinsaran ko nga magpahimalad sa iya. Ay, gusto ko mahibalaan kon bagay gid man kami ni Rose, kag kon madayon ay kami nga duwa. Malakat na ako. Wow. Lapit naman ding balay ni Lolo Mitoy. Ay, ala. Do ko sirado haw. Nano wala na siya sulod. Do ba? Malapit na lang ako sa balay ni Katkat. Baw kabay pa nga wala lang tong tigula nga marauton nga sige bantay sa akon. Oy, si Rodrigo Tagdahan. Hindi. Ara si Lolo Miloy. Ya sulod ang yabok sa Rodrigo Tagdahan. Ay, Miloy. Sulod na ya. Sulod na sa balay. Kinanglan makaingagaw ako. Lolo Miloy, mayong aga. Oy, Mayong aga, Robotino. Lola, mayong aga man. anong bayo sa nga? Ha, siyempre kay Ari ka. Tani wala ka de. Nag-aga pa ko di kay may laktan ko karon. Do ka insect? Pwede ko di ka pamasyar sa imo nga apo. Oh, basya. Pwede May problema sa akon. Galing nga tulog pa tong apo namon. Pwede nyo po kawon, Lolo Miloy. Ibili ng plastic ka na labo. Kuhani pala mahawon. Do Ay ayuda. ba, kanami, Robotino, mamasyar ba? Do ayuda, Lolo Miloy, aring sa plastic niyo. Hindi matyagan mo, ginapanagtag ba? Ari para ni sa imo apo ang Chicken Joy. Chicken Joy? Oo. Ay ba, kanami ba? Ari inyo lola o lolo, pandesal para sa inyo nga duha kay aga pa. Basya may papel na. Miloy, ano to? Ba't yan? Music sa piyang balay? Ay, uloy, ba't yun sa aton, o? Lapit na lang gidi ang Pasko, no? Loy, anong plano mo sa akon sa December, Loy? Regaluhan ko ikaw. Aton? Regaluhan mo ako? Oh. Anong iregalo mo sa akon, Loy? Surprise na kay kung mo hindi na ka surprise, mabalaan mo na na. Dugin na kilig ko, Loy, Mamatuo di na siyang tampad ko kapag igugba. Bisan mabdan Pasko. Abaw. May regalo ako para sa imo. Basya ko kagwapa. Pilingon! Abaw ka namin, ganda. Sige, Loy. Salamat, good, Loy, ha? Kaya pero may nalang nagalain na pamatyag ko, Loy. Ay, pakonsulta na kay Kwan. Sige. Dora. Sige, Loy, Pero, ang surprise mo, ha? Oo Ano, Loy? Ayaw di sa kan, sa bag mong ibukar ga itin kan. Anuhan mo, Loy, ha? Hindi ko kuha o surprise ko. Lagi na, pa ko din nagalibot-libot sa mall. Pero, daway man ko gihapon siyang nabakal. Sa bagay, ano manabig ibakal ko. Kaya iti, way magkukwarta. Malagaw na lang ko di gani sa... Uy, hala, doon nag-vibrate ang phone ko sa bulsa ko. Abe, uy, si Pariberto, nagapanawag sa akon. Sabton ko nalang gani. Uway ginto nga daan nakabalo sa akon sa papakot ko. Laban-laban may pamangkot naman ni siya mong. Hello, Pariberto.
Parehyo, nag-adam ka. Ate, siyempre, sunod ba lang ko sa imo, Roberto? Kabalo ko kung nga nag-alam ka. Ay nga aman, Roberto. Pirmi kagapamasahe, guro sa blind Saira masadya. Ay, oo. Kabalo ka, basta nagapamasahe ka. Nami man yung pamatsyag mo, relax, tapos... Oo, sa blind ni Saira masadya. Oo, sa Saira blind massage, pamasahe ka mo di. Pero ate, silang kapamangkot ako ni mo duwa ako sa lang. Do mabalda ko sinihaw. Abe anong pamangkot? Anong English? Siyang dalaga nga sa dalom gatindog. Standing ano man? Dalaga nga sa dalom gatindog na anong English da? Bodo ka budlay na ako. Kasi ara ka balos ko sini. Miss Juan. Ito lang yun. Ano ba? Surrender ko Ate, simple lang. Ano? Misunderstanding. Ay, basta. Nakapuntos. Diba, dalaga, miss? Miss na diba? Miss, ang dalawang understanding. Oo, no? Roberto, hindi ka gidya matutungan sa mga bagay-bagay, The best ka gidya. Amakon ko, ay pamati. Blag libitis miss ko si mo. Ano naman na, mamarites ka naman, di? Ano naman na? Ang akon nga amigo na dakpan sa tindira sang ano na dakpan sa tanggi sing insik nga awat ka. Uy, anong ikawat ka? Ang mga dilata to ka insik eh. Uy. Ika doon na dakpan sa sing insik. Ote? Yun interview sa sing insik bro ka para ilyong. Tatlo ni sila, si Juan, si Pedro, kung si Jose mo. Si Pedro lang naman kilala ko eh. Kada di pamangkot sa singin chick. Kay kabati ingin chick sa istorya nga mag-utod silang tatlo mo. Oo. Siling yung chick sa amigo ko niya. Balo kay ingin chick, medyo pitla magambal de blar. Oo, medyo na. Okay. Siling singin chick. Nga, otot mo siya. Siling amigo ko. Hindi ko na otot siya. Speed lo otot mo. Okay. Hindi ko na otot, Pedro. Sus, dugay pa rin yung. May naglupok na ni Maho. Siling ano to? Ambas migo ko mo itong utot ko yun. Pasaway. Parte mo nagaling migo mo, Roberto. Subong-subong man sa mo, kabilidarat. Pwede na naman mintik yung utot. Ginangasal niya. Amo gimana sila yung mamangkot? Otot mo si Jose, otot mo si Pedro. Oo, sa loob lang niya. Minanimaw mo lang utot ko yung original. Damo, gini na balaan, Roberto. No, muna yan siyang una. Grabe, ito pa pangaluyag ta. Ikaw gidyang inasapak siyang dalaga, kuya. Alam ko sa yumo sa higad.